Hello. Niya sa ta sa ato ang Facebook Live. Praise the Lord. Maayong hapon sa tanan, sa hapon diri sa atong naimutangan. Maayong kabuntagon sa tibuok Asia, sa Middle East, maayong maayong gabi. Hallelujah. Praise the Lord. Og sa ubang pangdapit sa tibuok kalibutan. Nadiin kagabion karon sa Germany, maayong gabi isab. Praise God. Sa Japan, no? O maayong kabuntagon karon. Niya nasabta sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Pansa di pa tamo adto sa unahan ato sang pasultio ng atong partner. Sandiyan siya mubati sa atong mga naandan nga mga tigpaminawan. Praise God. Hallelujah. Okay. Amen. Praise God. Mayong hapon sa tanan. Mayong adlaw nga Lunes, sa 9 sa Mayo 2022 sa atong tuig. Kumusta mga kaigsuunan, mga kagalaan, mga minahal na mong katawhan sa Dios. Mga suki datong tigpaminawan. Bisan asa kamo karong dapita ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Amen. Praise the Lord. Mga kaigsuunan, ani anasab kita nining ato ang programa Facebook Live. Ug magpasalamat bis Ginoo nga gitagaan tag kay gayunan sa Ginoo nga maka lisibyan usab kita nining atong tulumanon nga gihatag sa Ginoo. Praise the Lord. So, kumusta naman mo diha sa ato sa Pilipinas? Maayong tungang gabi dito sa ato, alas 2 sa kadlawon dito sa ato sa Pilipinas. Ug diri sa atong nimutangan alauna pasado sa kautuhon. Ug pasalamat mis Ginoo nga niansab kita katigom niya itong mga kahigayon, atong mga kaigsuunan na Kitagaan ng panahon na mati. Gitagaan Hallelujah. sa panahon makamamati nining atong live. Amen. Ug salamat mis Ginoo nga among mga pag-ampusab nga naa kamong tanan sa maayong lawas, maayong pagkabutang ug aduna kami mga daghan pang grasya panalangin nga ibubo ang Ginoo diha kaninyo mga kaigsuunan. Kumusta? Ug maayong hapon kaming tanan. Akong ibalik igsuon sa akong kapartner sa ngalan ng Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Og Amen. andam na bausab kita sa atong pagpakigsaw nining pagkaon nga dili madunuton, no? Ang atong katuyuan dinhi nga makabahin kita may tungod sa buluhaton nga diin gihatag sa Dios kanato, no? Kining maong gibug-aton nga niya sa atong mga dughan, dili kini nato matuyo tungod kay ang Dios mao man gayud ang mga hatag kanato og mga assignment nining kinabuhi-a. Amen. Salamat sa inyong mga pagpamati, amo kining atagan og pagtagad gayud pag-ayo kaninyo nga mga silent listeners, no? O mahimong among tanan mga kaparintihan, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, ang atong mga kaigsuunan diya sa pagtuo, no? Salamat sa Dios nga naa kamong tanan sa maayong kamot. Shout out nato sa atong igsuon Jinilin Salvador Lano, no? Asa man kadapita karon nga tan-aw ang Ginoo panalangin kanimo. Amen. Amen. Dili kini aksidente nga namo nilabay mo niining atong Facebook Live, kundi adunay katuyuan ng Dios sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen. Pansa dili pa kita mo adto sa atong sa unahan, magampo na kita, no? Salamat sa Ginoo kay mao ni ang ato ang inon tatagan og pagtagad sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat. Magampo na kita, amahan namo nga naka sa langit. Salamat sa panahon o Dios nga imong giandam ka namo samtang kami Ginoo magapadayon ining imong buluhaton, panalangin ni ang matag dalunggan nga makadungog, Yes, Lord. ang matag kasing-kasing ablihi o Dios nga modawat kanimo, moila kanimo nga among Ginoo
among manluluwas. Tuguti Dios ang mapulong among pagasawaan ining oras sa Ginoo, makahatag ka namong dugang kalig-on sa among espirituhanon nga kalutahan. Ilabi na o Dios ang imong makatawhan karong Ginoo nga naa Ginoo sa kauhaw kagutom sa imong mga pulong. Imo man ka na o Diyos ang imong gusto nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi ang mabuhi kami pinagisad sa imong mapulong nga nagula sa imong bakbak. Salamat o Diyos ipaygayon mo kining tanan sa mga dapit nga diin imong gusto kini ipaabot. Yes, Lord. Imo kining pulong Ginoo busa panalangini Ginoo ang imong alagad. Taguy kami, ilalom sa imong mapa ko nga di kami makita sa dautan. Nga ikaw ang ilang madungog, ikay may makigsulti kanila. Gamita lang ming imong mabakanting panudlanan. O panalangin ni Ginoo ang matag panimalay nga diin adunay kasibot sa pagpadayon sa pagpamati sa imong mga pulong. Ining tanan amahan, among gipangayog ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Tungod og alang sa kaymayan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 No? Amen. Praise the Salamat sa Dios o kanimo igsoon dilya among pag-umangkon. Salamat sa Ginoo ayaw kabala ka ana. Kay kitang tanan miagi ni anang dapita. Lord. Hallelujah. Amen. Oh, Sa ngalan di na nato nakahibugnan pero kupot lang kita sa saad sa Amen. Ginoo. Kay pamatud-an gina sa Ginoo sa imong kinabuhi nga kung na kay pagtuo imong yung madawat ang iyang saad. Amen. Nga diya sa iyang mga labod kitang tanan na ayo. Amen. Amen. Salamat sa Praise the Ginoo. Lord. Salamat sa O panalanginan ka pa sa Dios uban sa tibok nimong Amen. panimalay. Sa mausab sa tanan nga namati kanato karon no. Praise God. Thank you, Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Usa mag-adto na usab kita sa atong topiko niining orasa. Praise the Lord. Hallelujah. Ginoo. Ang atong isgutan, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Ang bunga sa Espiritu Santo. Praise Amen. God. Kining bunga sa Espiritu Santo, importante kini kaayo sa atong mga kinabuhi. Amen. Hi, Jas. Salamat sa Ginoo. Oh, salamat sa Ginoo Dodong Banli. Salamat sa Salamat sa Ginoo nga naakasad sa linya na mati ka nato no. Panalanginan ka sa Dios Amen. uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. Mao ni atong gaan, mao ni atong hisgutan mo balik ni sadta sa atong tema, okay? Ang bunga sa balaang espiritu. Mao kini ang mga gasa sa Dios sa matag usa ka nato sa diyang ana-ana kita kang Kristo. Amen. Praise the Lord. Kining maong mga bunga ang atong pag-isgutan ato nang mabasa sa Galacia kapitulo 5 no adto kita kapitulo 5 sa Galacia. Atong ablihan ang atong mga Biblia. Nalimot ko pangutana, andam na ba inyong mga Biblia no? Andam na ba inyong mga basahon no? Adlaw-adlaw nagka-excited ming duha sa atong buluhaton, no? Ngano kini mga buluhaton dinhi amo igo ra mi gamiton sa Ginoo. Amen. O gitagaan lang gyud mi og gibugaton sa Ginoo nga di kundi mi makahimo, mura mi kana di makatug, no? So mao na nga ato gining buhaton. Kay ngano mao kini ang kinaham sa Dios sa matag usa kanato nga iyang tinawag. Amen. Kaninyo nga namati kanato inyo sa ning ikabahin ngadto sa inyong nga minahal sa kinabuhi, sa inyong mga igsoon, sa inyong mga higala, sa inyong silingan, no? Ang atong mga silingan dili nung duman nato nga dili lang baya kanang nastapad nato, no? Sa lagyong dapit, no? Managsilingan kitang tanan, managsuon kita sa usa kaamahan nga naa sa langit. Amen. Praise God. Siya ang atong amahan sa diyang nidawat kita kang Hesus nga atong Ginoo ug Manluluwas. Wala na tayo laing amahan nga gamhanan ang Dios nga makagagawom sa nga tanan. O sige mo ato tata sa atong topic ko, praise God kay gining maong atong paghisgutan ang matag usa kanato ato gining panganduyon. Amen. Hallelujah. Ato ni mabasa sa kapitulo 5 versikulo 17 magsugod kita sa 17. Versikulo 17 matud pa niya dinha. Kaya ang mga tinguha sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu.
ug ang tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Dato pa matod pa niya dinhi, ang tinguha kuno sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu. Nganong nakaingon man siya nini? Kay di naman taiyas kalibutan. Amen. Walang dili na taganahan anang mga kalibutan o mga kalihukan. Kung naapagali na nimo ka ng kalibutan o kalihukan, ato ginang ipakuha sa Ginoo. Kay kung kitara, di gina nato makuha. Amen. Amen. Sama nang ganahan tag sini, ganahan tag salida, nga mga hilas, mga salida, nga way hinungdan, no? Kanang mga sayaw-sayaw, nga way mga hinungdan, kanang mga istorya nga mga ay ingon ta walay hinungdan, no? Di na taganahan ana. Sadiyang naa na ta kang Kristo, hinay-hinayon na sa Ginoo paglangkap diri kanato kung kita magpausab sa Ginoo. Amen. Mo nang bitaw ningon siya sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2 nga atong ipausab ang atong pangunauna sa Ginoo aron masayra nato ang kabubuton sa Dios. Amen. Amen. Kay kung di nato na ipausab ang atong pangunauna sa Ginoo, dili sad kita niya usbon. Ano man. Kay di man ta magpausab, no? Mao sad ni dining gingon niya. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog supak sa tinguha sa espiritu. Nan. Ug ang tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Ang tinguha kuno sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Unsa man ang lawas nun nga kaibog, no? Kanang mga lawas nun nga kaibog, kanang unsa man ang mga kalawas nung ganahan kag kanang imuhang kinabuhi, kanang imong lawas ipagamit nimo sa panulay, no? Kanang mga buhat nga iya sa yawa, nga dili na maayo, no? Ang imong lawas patik-patikan, daghang kayong klase, no? Ang imong lawas ipagamit nimo sa dautan nga buhat, no? Ipagamit nimo sa panulay sama sa pagpamakak, pagpanlimbong, pagpangawat, no? O pagtuis sa kamatuoran, kana iya na tanan sa yawa, no? O kanang tanan nga ingon ta dili maayo tan-awon, no? Nga maoy hinuon ato ang gusto buhaton. Kanang mga butang nga supak na sa espiritu. Apan kung naa na gani kanato si Kristo, kanang mata nga hinahinayon gina nato pakuha sa Ginoo. Kay di kita makausab lagi sa atong kaugalingon. Walay banggiitan nga tao nining kalibutan nga makausab sa iyang kinaiya, sa iyang batasan, sa iyang pagpanulti, kundi ang espiritu ra gyud sa Dios. Amen. Gawas kun mo kudmit kaniya, musimitar ka ilalom sa gahom sa Dios. Amen. So ningon siya nagkasumpaki kining duha. Busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton, no? Kung ang lawas nung kaibog na apadya nimo sa ato pa, wala pa ka mapuno sa gahom sa Espiritu sa Dios. Mahimong napuno ka sa Espiritu sa Dios, apan ang Espiritu sa Dios dili makalihok sa imong kinabuhi tungod kay nag-una manggayod ang imong lawas nun nga kaibog, no? Amen. Na ang imong pakigilawas nga bisan dili nimo bana o bisan dili nimo asawa, no? Nang imong pagkaibog sa mga butang nga kalibutanon, no, nga bisan di nimo kinahanglanon. Nga ang kaibog sa ingnon ta nagkalain-lain nga kaibog nga imong ingnon ta gusto. Kaya ang imo laging gusto ang lawas nun nga kaibog mo ay matuman, no? Gusto ka unsay maayo di nimo na dawaton ngano man. Kay magkasumpaki pa man ang imuhang unod ug ang espiritu sa Dios. Amen. Mao na ningon siya dinhi, nagkasumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Amen. Kung naa na nimong espiritu sa Dios, dili na ka makatuman sa imong gusto. Ano man, siya na may matuman, dili na ikaw. Usay do na kay pangandoy nga gusto jud ka mo adtog asa kandapita kay naa kay tinguha nga ingnon ta lawas no nga kaibog pandi na may matuman kay puno naman ka sa gahom sa espiritu sa Dios. Imo na tong mabalibaran, imo na mahadlok na ka sa Ginoo, no? Nana kay kausaban sa imong panghuna-huna. Amen. Og diri sa bersikulo 18 nagaingon siya,
Kung ang espiritu matod niya dinhi mo'y nagmando kaninyo dili na kamo ilalom sa balaod ni ato pa di na kuno ta ilalom sa balaod sama kani adtong panahon sa atong ingnon ta daan nga tugon ang balaod sa una lahi kaysa karon kay karon grasya man no apan ang maong balaod wala ing nangagitalikda na gidto kundili gihimo man yang duha ang napulo ka sugo nahimo ng duha apan gikinahanglan gyapon nimo nga tagaan nimo kay di man ka makahigugma sa Ginoo magmatinumanon ka sa imong gusto dili sad ka mahigugma kaniya sa tibok nimong kasing-kasing kalagunahuna og kusog kung napuno pa ka sa kalibutan ng mga butang nga dili nimo ikasurinder sa Ginoo no. Amen. So wala man mo ani si Jesus aron pagsalikway sa maong balad kundi ang ang inunta pagtuman no dili kita nga maoy matuman kun dili ang Ginoo. Amen. Is the Lord no. So sa ato pa matud pa diri sa 19 sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diya sa salawayon nga pagpakigilawas na klaro na kaino hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon ni man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang. Klaro na ni nga gisulti diri. Bisag di ko na ni explicar ninyo, naibalo na mo ani. Kay binisaya o ang in English sinuon ng uban, kung di mo mapakasabot sa binisaya, mahimusan mo tanaw sa inyong mga Biblia nga English, no? Kay bisdak maning atuang, ingnon ta tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hinon pwede ra po ni natong hubaron pinaagi sa pagbasa sa atong mga Biblia. Kay nagaingon din ni og sa pagpamarang makita usab kini sa pagdinumtanay panagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog o sa pagkabahin-bahin. Unsa man yung pagkabahin-bahin? No? Kana bang di na taganahan sa uban kay tanaw nato sila na puhalanta, no? Tanaw nato sila mas nindot sila, di taganahan nila, no? Yun anak man nagod kasagaran nga di ka gusto malabuan, no? Oh. So mao na maghari sa imong kinabuhi nan manaan ng pagkabahin-bahin og dili na iya sa Ginoo. Dili na pwede kay kun naa na ka sa Ginoo, kinahanglan kining gihisgutan nato, no? Kinahanglan mawala kini. Matod pa din na sa ato lang sa basahon sa in English. What human desires, what human nature does it quite plain matod pa. It shows itself in immoral kuno filthy o indecent action, mga dili disente nga mga buhat, no? In worship of idols matod pa niya and witchcraft. Sa ato pa witchcraft gani kanang pagpamaraha, no? Nana ingon ni ana na witchcraft na siya. Nya people become enemies and they fight. Mag-away sila, di sila maingnon ta. Dili sila magkausa, no? Dunay panag-ingnon ta pag-indigay, no? Na dili na maayo para nato nga mga katawhan sa Dios. Kung kita na kang Kristo, kinahanglan anaan gayud ang atong pagpakontrol binaagi sa gahom sa espiritu sa Dios. Kanang angry and ambitious, masuko ka bisag walay hinungdan sa imong isig katao, no? Nyang imong ambisyon gikinahanglan nga ang imong kahakog imo gayud nang isurrender sa Ginoo. Amen. Isay hakog ka itas, di ta manghatag sa uban kay atong hinaguan ato kay sila wala maning kamot, kay sila wala man makahimo sa una pagtabang nimo. So di ka manghatag, no? Dili ingon ni ana. So daghang kay klase sa paghinakog. Nga naa kay daghan di ka mamahin, naa kay daghan katulang barot imong ihatag, no? Katong salin nimo. Dili parehas ato sa paghatag sa usa ka byuda nga gihatag niyang iyang tag sa kadako ingon nga maoy iyang gikuhaan sa tanan niyang pangabuhi, no? So di na mao. Gikinahanglan nato nga aduna tay matuod gayud nga pagsandurot sa Ginoo, kinahanglan atong sundon unsay gisugo sa ato sa Biblia. Amen. Dinya mo kini ang ingnon tam
magkaindigay kita kay nay butang nga dili nato mapalit, unya sila makapalit, nya maulaw na ta nila na ana, pero ang tinuod lahi ang imong gibati, no? So ang hatred, ang pagdumot, dasay na amoy pag nagbingkil, gamay ra kayong hinungdan, susmod ako na, no? So mao na butang nga dili kahimutan sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Nay mga butang nga may makapasiparate nato, no, sa atong isig katao tungod kay napuno kita sa mga butang nga kalibutanon huna-huna, no? Amen. So gikinahanglan kining atong huna-huna iparinyo ni nato sa Ginoo. Ato ni pausab ang pagkamasinahon, ang pagpakapalahubog, no? Tanawa, no? Masinahon kita sa atong isig katao, inig atong silingan na ay bag-o, gusto sa tag-bag-o. Atong silingan maka-afford, gusto sa bisag di na ta makakabuot atong kabuoton, no? Dili na mao. Nya masina kita sa atong isig katao kung unsay nindot niya, no? O labi daw maayo manulti, unya ikaw mura kag kuan kanang dili ka maayo manulti, bisag maayo ra gud ka manulti pero nakulangan ka sa imong ingnon ta gibati nga ingnon ta dili gyud maayo, no? So maayo na nga kinahanglan nagitay pagsurindir sa tanang dapit sa ato ang pagkinabuhi. Amen. Kaya ang maong mga prutas, ang maong gasa sa Espiritu sa Dios mo abot kanimo sa diyang kining mga butanga imo gining palimpyuhan sa Ginoo. Amen. O diri na ingon sa pagkapalahubog. Magpalahubog kita sa ilimnon nga makahubog, di na makaayo kanato nga mga katawhan sa Dios. Mao ni makadaot ni sa atong lawas. Gani karon daghan kaayo nagaantos ni ining mao mga sakita tungod kay sa diya nga bisyoso sila karon sa ulahing mga adlaw maningil man gina sa lawas. Mao ni nga maglikay kita ni ana. Amen. Amen. Pagkapalahubog sa mga butang nga dili iya sa Ginoo, no? Sama ni ana. Unya ningon siya pagkamapatinuyangon sa lawas nun nga kaibog, no? Magpatuyang lang ta, no? Mga lawas nung kaibog kana bang bisa manugal ta, no? Magmadyong. Daghang kayong klase sa lawas nun nga kaibog. Bisan tan-aw lang sa litrato, tan-aw lang sa Facebook, kana mga lawas nun nga kaibog kana. Di nato na dili kinahanglan na mo puyo ning atong lawas. Nganuman, king atong lawas templo ni sa balaang espiritu. Amen. Amen. So mao ni ningon siya ug ang uban pang mga butang nga sama ni ini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo. Matud pa diri ni Apostol Pablo sa mga taga-Galatias, no? So gikinahanglan ko, no, I warn you now that I have before those who do these things will not possess the kingdom of God. Kining mga tao nga nagbuhat kuno niini dili gano walay dapit sa gingharian sa Dios. Amen. Mao ni atong timan-an, no? So mawagtang pagid nimo ang bunga sa espiritu, di pa ka makadawat ni ana, dili pagyud ka maingnon ta makasulod sa gingharian sa langit. Unsa gid di ay ang hinungdan, no, nga gikinahanglan nato kining ingnon ta tagaan og pagtagad kay magdala man ni sa atong kalag ngadto sa kingharian sa langit kung naa ang atong pagbaton og kahadlok sa Dios. Na nawala na katong napulo ka sugo kay giilisan na lang sa duha, higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing kalagunahuna og kusog og higugma ang imong silingan. Love one, love your love your neighbor. Kung muingon siya love your neighbor, sa man ni paghigugma sa imong neighbor, kung gamay ra ang bikil ninyo, away dayon in Jesus name, no? So kinahanglan inyo ginang tagaan og pagtagad nga diin inyo yung hatagan og ingnon ta pagduot o pagpailalom, pagpakisayod may tungod sa pulong sa Dios. Ano man, kay kung wala kanimo ang pulong sa Ginoo modulot hangtod sa kinauyokang bahin sa imong kamukugan, dili gyud kita makalihok niini. Ano man, magpabilin kita naas kalibutan.
Naata ni mga kalibutanon nga mga kalihukan. Kay nindot manggitanaw ning naata sa mga kahilayan. Mao ni ang gusto sa unod. Pero ang naa sa espiritu, di na siya gustuhan ng mga kahilayan. Malipay na siya. Nga naa siya kanunay diya sa presensya sa Dios. Nga diin, dili sa presensya nga diin tuan na ta sa langit, pinisayuta. No? Naarag kita kanunay sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Tagaman tag time sa ato ang leisure time. Kinanglan ang atong leisure time gamito nato in godly way. No? We have to use our time in godly way. Kanang bisag unsa atong oras nga wa tay ingnon ta oras sa atong ingnon nga usikan nga ma-relate kita niining kalibutan ng mga butang. Amen. Dahil maabot kita sa punto nga 22 na. Apan ang espiritu, versikulo 22 na kita. Apan ang espiritu naghatag sa gugma, mao na ni ang mga bunga. Prutas ni siya sa gahom sa espiritu nga naa kanimo. Amen. Hallelujah. Amen. Manigingon nga, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapainomsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Amen. Sa ato pa, kining mga butanga, naglangkob kining mga butanga, mo ni ang atong gikinahanglan nga prutas. Kung niya kita niini mga gasa sa Dios diri kanato, kining mga butang ang atong gisgutan sa unahan nga mga kahilayan o mga kainunta mga dautan nga mga buhat, mga salawayon nga mga pakigilawas, mga hugaw, mga sinultian nga mga hugaw o mga buhat, no? O mga pagsimbag Dios, ang pagpamarang o pagpamaraha, pag magic, no? Kanang tanan mga wala sa imong kinabuhi. Nga naman, Amen. kay dili naman kadumalaon sa espiritu ning kalibutan, no? Dili na ka idumala sa espiritu nga niya naglihok ning kawanangan. Ang espiritu na sa Dios mao nay mulihok sa imong kinabuhi. Dili na kaniya tagaan ingnon ta ang espiritu mag-away man na sila. Espiritus kalibutan ng mga kalihukan ug ang espiritu sa Dios. Amen. Dili pwede nga mo daog ang kalibutan nun. Kinanglan ang sa Dios mo ay mo daog. Ano man, gamhanan gud siya nga naa siya nimo. Amen? Amen. So kung nidaog manggali ang yawa sa imong kinabuhi, pwede ka manghinulsol sa imong mga sala. Mubalik ka sa Ginoo apan kinanglan nimo ang pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Amen. Kinanglan niyo ang pagkamatinud-anon, ang imong pagpamatuod gayud, pagkamatinud-anon, no? Sa Ginoo, dili na katong nangalagad ka lang kung maayo kag lawas, kung bati na di na ka mga lagad ka kung makadawat kag panalangin. Amen. Kung dili na gani, dili na sad ka mga lagad. Amen. So, ang mga espiritu nga naghatag og gugma niini, gugma sa imong isig katao, pwede nimong higugmaon bisan ang imong kaaway, no? Nga di siya kamao mo baos nimo. Katong imong higugmaon, katong dili ingnon ta kato lang makahatag nimo, di po na pwede, no? Okay. So, ato sa praise the Lord. Salamat sa Ginoo. So, kinahanglan ang imuhang gugma nga nagikan gayud sa Ginoo kang bahin sa imong kasing-kasing. Amen? Amen. O, unya ang kalipay nga gikan sa Ginoo. Amen? No, kinahanglan ang kalipay nga tinuod. Dili ka ng kalipay tungod kay naghudyaka mo, no, naamoy na nagunsa ba ng mga buhat ninyo nga nagkalipay kamo, kundi ang kalipay diha sa Ginoo. Kay diha sa kalipay sa Ginoo naa ang diha sa kalipay sa Ginoo naa diha ang ingnon diha sa presensya sa Dios nga magkalipay kita naa diha ang Ginoo. Amen. Dili kita magkalipay nga basta magkalipay lang ta tungod sa atong mga maayo nga nadawat sa Ginoo. Kundi ang tinud-anay nga kalipay nagagikan gayud na sa Dios. Ug kanang maong kalipaya di gyud ta magmahay nganuman siya man ang atong gihatagan og ingnon ta hinungdan nga malipayon kita. Amen.
kalipay ka na nga nagikan sa Espiritu sa Dios. So, mao na ang gusto sa Ginoo nga atong mabatunan, dili kalipay sa kalibutan. Lahi ba ang kalipay sa kalibutan ug lahi sad ang kalipay sa Ginoo. Ug diri ang pagpailob nato, pailob dili lamang pailob sa atong ingnunta panahon nga naa kita sa ginagmay nga problema. Hangtod sa dinagko nga problema naa gid tay ingnunta pailob. Amen. Hi kapatid Jenny, kumusta ka na dyan? I miss you. Salamat ha, nasa linya ka ngayon online. Praise the Lord. Pagpalain kayo ng Panginoon. Andito ka pa rin. Hindi ka nagbakasyon sa atin. Praise God sa Pinas. Okay. Salamat ha sa pakikinig mo. Kahit hindi ka man makaintindi siguro ng Bisaya. Kasi iba naman ang Bisaya ninyo. No? Bisayang Cebu ito. No? Pero okay lang kasi mabasa mo naman yan sa Bible. The fruit of the Spirit. Amen. Okay, sige, tuloy tayo. Praise the Lord. Salamat sa Panginoon. Sorry lang kaayo kung Tagalog o Bisaya o English na unta no doon tayo translate nato o Tagalog aron mausan tang tanan no, pero sige lang. Makita ra na ninyo sa atong Bible anyway, no? So sa ato pa ang pailo padayon kita mga kaigsunan. Ang pailob kung gamay ra tag problema, no, gamay ra ta og ingnon ta sakit atong pailob. Ang pailob gamito na nato bisan sa kinadak-ang bahin sa atong mga pagsulay. Ano man. Kay ang Ginoo dili man madala nato pagsulay nga di nato kaya. Di niya tugutan nga moadaog ang yawa sa atong kinabuhi basta mukupot kita sa iyang mga pulong, no? Walay pagsulay nga maghari diri kanato. Ano man. Kaya ang Kristo nga atong Ginoo manuluwas mo ay nagahari sa atong mga kasing-kasing. Siya nga niya sa atong dugan og dili gid na siya buot nga ingnon ta masukwahi kita. Gusto lang niya makita kung unsa gayud ang ato ang gugma kaniya. Amen. Manang usay do natay mga pagsulay nga di nato masabot anong maabot sa atong kinabuhi. Pero kung magpapailubon kita, mauban usab ni anang atong pagkamay ng tuson. Ug diha sa atong pagkamay ng tuson, makabat nga ato gayong masiguroon nga nato nga wa ginakulang kanato. Amen. Kinahanglan gyud nato kining mga butanga sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tinawag sa Dios. Walay mga Kristohanon nga walay pagsulay. Ni bisan pang dili Kristohanon do na pud na sila mga pagsulay. Pero ang pagsulay, kung gitugutan, manggalin na sa Ginoo ka na dunay katuyuan ang Dios. Pero, mabot ang panahon nga makaibalo ka, nga sakto no, sakto ra gyud nga niabot nako ng maong pagsulaya. Kaysa maong sufferings, nga moabot sa atong kinabuhi, doon na gayoy bayloan na ang Ginoo. Amen? Ay diya sa atong mga pagsulay, ato makita ang himaya sa Dios. We can see the glory of God in our sufferings. Maura ginangihang saad nga dili kay nato mailisan. Amen. So kinahanglan sa atong ingnon ta pagkamatinud-anon nato sa ang atong ang ato sang pagkamapainubsanon. Ata day sa pailob kaluoy, maluoy tas tuisig ka tao. Natay kaayo atong kaayo ato gining ipakita bisag sakit ato gining ipakita kay tanaw ra ginyo si Kristo. Giyon sa maniya pagpakita ang iyang gugma sa tibuok kalibutan, di ba? Nag-antos siya. Pero wala niya igsapayan ang tanan basta ang matag usa kanato makadawat gayud sa kaluwasan, no? Maluwas kita. Amen. Musa kitang tanan naagid kitay ingnon ta mga pag-antos usab para nga makaambit kita sa iyang mga pag-antos. O ang atong mga pag-antos mubo ra kaayo kaysa iyang pag-antos. Siya grabe kayong pag-antos ni Jesus. Pero tungod kay nahigugma siya. Nahigugma siya sa tibuok kalibutan. Maong dili pwede nga dito niya buhaton. Kaya dili niya buhaton ang iyang pagpakamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo,
dili kita maluwas. Amen. Amen. So mao kana ang pagkamatinud-anon niya. So mapainubsanon sad siya nga Dios. So mao kining mga butanga nga gikinahanglan nato sa atong mga tag-adlaw samtang naglakaw kita niining kinabuhia, no? Amen. Samtang kita nagalakaw nining kinabuhi agi kinahanglan nato nga mapainubsanon kita. We must have to be humble, no? Humble ourselves. Kay kun di ta maghumble na wagi mahimo, dili ta makapasar sa tawag sa Dios sa matag usa ka nato. Amen. Amen. Kay mao na gingon baya niya sa libro sa Revelation chapter 3 verse 21 nga ang mulahutay palingkuron sad niya sa iyang tapad sama nga siya gipalingkod sa tapad sa tuong kamot sa Amahan. Amen. Amen. Praise God. So mao ning gingon pagka mapinugnganon sa kaugalingon, this is very important pagpugong. Ano man. Kasi naanata sa shock kanang masyak bitaw ta niya ini ka shock nato muratag ni natakapugong sa tong kaugalingon, labi nagnata sa kasuko, no? Di ta kapugong sa atong kaugalingon, no? So gikinahanglan gid nato mo sangpit kita kanunay sa Holy Spirit. Because this is the fruit of the Holy Spirit. This is the gift of the Holy Spirit. Without the gift of the Holy Spirit, no, di kita maka-overcome sa mga sufferings. Without the gift of the Holy Spirit, we cannot go through in this life. Kay lisod kaayo, ispilingon ang atong pagkinabuhi kung wala kitay ingnon ta Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Amen. So mo nang gusto sa Ginoo nga may balo kita niining maong mga gasaha. Unsa may hinungdan nganong gikinahanglan ni natong mga gasaha aron ato kining ika ingnon ta makapait kita. No? Nuna kita ikasukol sa panahon nga naa kita sa lawas nun nga kaibog. Amen. Sa panahon nga naa kita sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Abi niyo mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Ang pagsimba sa Diyos-Diyos, dili lamang kay nagtanaw ka sa mga larawan, ribulto, nagkalain-lain. No? Ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, daghan kaayong klase. O sa imong ginatanaw na lang imong bana, mas mahadlok pa ka sa imong bana kaysa Ginoo. Mas mahadlok ka pa sa imong asawa kaysa Ginoo. No? Diyos na. Mas mahadlok pa ka sa imong mga anak kaysa Ginoo. No? Di ka kamamupanton sa imong mga anak. Di ka kamusulti sa kamatuuran. That is Diyos. Dini mo ikasulti nilang kamatuuran. No? Inigsulti nimo sa kamaturan, kinahanglan dunay love. Kay kung wala ka ng love, di po na sila mutuo nimo. So kinahanglan nimo ang love. Duha na magkuyog gina. Kining gift of the Holy Spirit kinahanglan magkuyog ni silang. Pila ni sila ka gift of the Holy Spirit? Ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapainubsanon, ug ang pagkamapinugnganon sa kaugalingon. There are 9. 9 gift of the Holy Spirit. Now, kining maong siyam kagasa sa balaang espiritu, kinanglan mag-usa ni sila. Kaya usa raman siya ka espiritu. Amen. Amen. Pero lain-lain lang siya og bahin. Pareha sa atong balay. Atong balay, usa ka balay na tibuok balay, no? Kanang tibuok balay, lain-lain kwarto, na isa bata, na isa magtiayon, na isa bisita, no? Nay anak sa lalaki, nay anak sa babae, no? O, ingon ni anak, nay sala, nay kusina, nay dining room, no? Sa ato pa. Doon na nay mga, ang kanang tanan na anay trabaho sa atong kinabuhi. Amen. Kinahanglan, kung unsay na sa kwarto ra na, tulugan. Diba? Dili kananan. Kung nasa sa kananan na, dili na tulugan. Kung naka sa sala sad na receiving room ra na, no? Sa bisita. So kanang maong bala ang espiritu nga naa kanimo
kung maunay mo kontrol sa imong kinabuhi, dili lang kay anha ra na siya sa sala, anha ra na siya sa kwarto, o anha ra na siya sa kusina. Kanang bala ang espiritu o maunay naa sa imong kinabuhi. Mo siyang naghari sa imong kinabuhi. Mo na siya mo kontrol sa tanan. Nga naas kinatibuk nimong lawas. Gikan sa imong ulo ngadto sa imong lapalapa. Siya mo ay nagkontrol anang tanan. Ano man, kay siya may mong gitagaan og katungod nga may maghari sa imong kinabuhi. Amen. No? Dili pareha sa atong balay kung naara ka sa sala, sala ra ka. No? Naa ka sa bisita ka, di ra ka sala. Pero kung tag-iya ka sa maong panimalay, kontrol na nimo ang tanan. Amen? Amen. Mao sa ning bala ang espiritu. Kung bisita ra diha nimo para nimo ang Holy Spirit, bisita ra na nimo, di na siya mo kontrol sa imong kaugalingon. Nganuan, bisita ra man na nimo siya. Kamiton ra man na nimo Holy Spirit ug ikay magmando. But we cannot do that kay kung maunay mahitabo nato, di gyud mabag-o ning atong kinabuhi. Amen. So di gyud ta mabag-o sa atong kinaiya, di mabago atong panghuna-huna. Di mabago ang atong bisyon. Magbalik-balik ta sa uno, magsigila tag sibog, inay pataas na ta, no? Mubalik ta sa uno. Ano man, kay wa man ta nagpausab sa Ginoo. Amen. Amen. Mo ni gingon sa libro sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2 nga kikinanglan ato ipausab ang atong panghuna-huna sa Ginoo. Amen. Kaysa atong pagpausab sa Ginoo, sa atong panghuna-huna, ang Holy Spirit nga mo'y atong naa sa atong kinabuhi, naa sa atong lawas, naa sa atong dughan magpuyo. Siya may mogo-control sa atong gikan sa atong ulo ngadto sa atong lapalapa. Amen. Inigingon sa imong ulo ayaw, inigingon sa imong dughan ayaw, ang imong ulo moingon sa ayaw. Ang imong tiil di ka sa katikang ayaw sana. Imong kamot moingon sa ayaw, no? Pero kung ang imong pagpakontrol sa Holy Spirit, ikay may nagkontrol sa Holy Spirit, ang Holy Spirit, di siya ka-move. He cannot move within your life. So, we must be controlled by the power of the Holy Ghost. No? Kaya ang gahom sa Espiritu Santo, siya may mo-control sa atong kinabuhi. O siya mag-usab sa atong pagkinabuhi. Atong hunahuna, sa atong will. No? Nanglan ka ng imong will. Hinalan isurrender na nimo ngadto sa Ginoo. If Amen. you can surrender your will, mahimo jud ka nga malampuson sa maghapon. Nga diin mapuno ka sa gahom sa Espiritu sa Dios o nga dili na ka makasulod dito sa dapit nga diin kidili sa Ginoo sa imong Amen. kinabuhi, no? Amen. Praise God. Nagsigong tanaw si babong dilo mailad pag yung kuno nga ni araman ang pwede raman ako tanawon sa ato ang gadget ang oras. Anyway, salamat sa Ginoo. Napatay pila ka minuto sa ato ning padayonon. So, kinahanglan nga kining mga butanga matod pa diri sa ato ang gibasa bersikulo 22 kita no, 23 na ta. Kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Ato pa. Dili ni supak sa balaod sa daan nga tugon ug diri sa bag-o nga tugon. Okay. Sa ato pa, mao ni siya mo trabaho sa atong kinabuhi. Ngano man, siya may mo plansa sa atong makunot. Kita mo sa atong makunot, ha? Kita natay kunot sa agtang, plansahon na sa balang espiritu. Kunot sa atong ingnon ta kinaiya, plansahon na siya sa balang espiritu. Ngano man, kay siya may imong ipakontrol sa imong kinabuhi, no? Amen. Mo ni gingon nga matod pa niya dire. So matod niya kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. Ug magbalatian ka, mao sa nimo plansa sa imong gibati. Ngano man, kay ang balang espiritu may mosulti nimo nga diha sa iyang mga labod kamong tanan na ayo. Amen. Praise God. Amen. O nasa kay anxiety, imong unsabay imo ang ikadlukan, unsabay imong ikagulan, unsabay naanimo, no? Ang balang espiritu mo say mo plansa
niya nang imong kahadlok kay ingnon ka sa balang espiritu. Ayaw kahadlok kay ako nag-uban kanimo. Amen. O ang Dios nag-uban kanimo. See? Ingon ni ana ang trabaho sa balaang espiritu. Amen. See? Praise the Lord. Siya may mo plansa, setting plansa, aron diya mapasuan ang imong kasing-kasing o ang pulong sa Dios modulot ka na hangtod sa kinauyukan bahin sa imong bukog o nga dili gyud ka mahisukwahi tungod sa gahom sa espiritu sa Dios nga naa kanimo. Amen. Praise God. Mao na siya. Trabaho na. Wakay kwarta. Mingon dahil ayaw pag yung wakay kwarta. Be positive in thinking. Naa kay kwarta. Amen. God will provide. Amen. Tungod kang espiritu sa Dios mao gyapon na mo plansa. Tungod kay naa nimo ang kamatuoran. Amen. Oh, tagaan kag kalinaw, kagubot nga imong una-una. Tagaan kanyag kalinaw. Gamita ang kalinaw, maingon ang espiritu sa Dios. Oh, pagbaton og kalinaw. No? Usay di ka maluoy. Ang espiritu sa Dios mo ay mo plansa gyapon maluoy kaniya. May gani ka na kay ingon ana siya wa. Miingon din ang espiritu sa Dios. Amen. No. O kana ang trabaho sa balaang espiritu. Mo nang gikinahanglan nato nganong naghisgot man kita sa prutas sa balaang espiritu. Importante ni sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Amen. Dili kita kasukol sa atong unod ug wala ning maong gasaha sa atong kinabuhi. Kay unod kusog kay na mo criticize ang unod, mo demand pa ang unod. Unsa i-demand? Sa mga bitaw na hinungdan magpakamatay ang mga tao, naidaghan magpakamatay, bisan maayo na sila kahimtang. Kay ngano man ang yawa may maghulhog sa una-una. Adi ka maayo. Awa kay kuan pulos. Ako pa nimo mao na lang na imong buhaton. Always in negative side. Negatibo na gani na. Una-una ana nang yawa nagsigduwa sa imong una-una, no? Amen. Nga bitter ka, wa kay hinungdan, wa kay pulos, pildiro ka. See? Mao na makapatay na og tao. Ngano man kay amo plansa nila ang gahom sa yawa. Di na ang Ginoo. Amen. Ano man. Kay mo lagi na kulang lagi sa pag-ingnunta panugyan, no? Ang pagpanugyan, ang pagkamapinugnganon sa kaugalingon ato ginanggikinahanglan matag karon ug niya. Amen. So samtang naghinapos ang ato ang ingnunta oras, undiya sa imong nahimutangan, mahimo ato kining ipadayon sa sunod nato nga sesyon, no? Mahimong diya sa imong nahimutangan, anaa ka sa imong mga nagkalain-lain nga ingnon tagi kadlukan, na kay worry, na kay fear, na kay anxiety, unsa banang imong mga naa sa imuhang una-huna nga dili maayo, no? Unsa nang naa sa imong una-huna nga nagsamok nimo? Unsa nang naa sa imong bisyo nga sa imong kaugalingon nga di ka katalikod, no? Panahon na nga manugyan kita sa Dios. Kaya ang balang espiritu gamhanan nga naa kanimo kay kaniya nga niya sa ibabaw sa kalibutan. Ang imo ra gyung buhaton, ang imong pag-ila nga si Jesus mo ang imong hari sa imong kinabuhi. Ang imong pagdawat kaniya, ang imong pagpasulod kaniya sa imong kinabuhi, ang imong pag-ingon kaniya Ginoong Hesus, maghari ka diri kanako, sulod ka sa akong kinabuhi. Amen. No? Ang imrag yung pag-ilang nga si Jesus imong ginuog manluluwas, imong mananambal, imong magsasangkap, imong counselor, imong higala, no? Ang imong manluluwas, no? Ang imong Ginoo, ang imong Dios, ang imong amahan nga nasa langit, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang nagtubos kanimo, imrag gina siyang ilhon. Amen. No? Wagi malisod sa Ginoo. Kundi sa imong kasing-kasing, aduna kay mga gitago nga di na nimo ikakumpisal, no? Panahon na nga imong dawaton ang kaluwasan. Kay matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nga ang Ginoo mao ginagsulti ni ana, dili tao, dili ako. Sugo kana sa Ginoo, this is ako man. Kuman ni sa Ginoo natong tanan,
kitang tanan nga nag-ingnon ta naa sa pagduha-duha, naa sa atong una nga ingnon ta negatibo, no? O naa sa atong nagkalain-lain nga mo ingnon ta dili nato masabot nga gibati, no? Ingon siya kay nag-ingon ang Ginoo matud pa niya diri. Nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna akong gikahimutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan, mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Amen. Karon maong adlaw sa kaluwasan, buot ka mausab sa imong kinabuhi, buot ka usbon sa Ginoo ang imong pagpangnulti, ang imong pagpandungog, ang imong pagpananaw, no? Pananaw, tanawa si Kristo kanunay. Paminawa ang iyang tingog. Isulti kanunay ang pulong sa Dios diya sa imong mga ngabil. Kay kun unsay imong ilitok, no? Ang bunga niini kung imo ka nang gigugma, imo nang mabatunan. Matud pa diya sa libro sa Panultihon, kapitulo 18, versikulo 22, no? So kung unsay imong gigugma, nga imong ilitok sa pulong sa Ginoo, matuman gid kana. Ngano man, di ba baka kon ang Dios di niya ni isulti kung dili pa ni tinuod, no? Kay kun sa akong kinabuhi nganong nangalagad ko niya, dili tungod kay maayo ko, no, makasasala sa kung dako sama nimo. Amen. Mabalakanon pug ko sama nimo, magulanon sa ko sama nimo, daghan kay kog apan sa akong kinabuhi. Makasasala kung dako. Pero tungod sa grasya sa Dios nga nagtawag kanako, nga siya mo ang akong ispasulod sa akong dughan, o giusab ko niya, iya akong giusab og diya sa akong mga sala, nasayod ako nga iya akong gipasaylo. Amen. So kaya naman kung pinasaylo, mao kini nga makasulti ko kaninyo, mao ni ang buhi nga testimonyo nga inyong makita. Dili kay tungod maayo ko, ako'y maayo nga buhat, puros dautan ang akong buhat. Wala, bisan akong panulti akong nauna, no? Sa una, daghang kay kong mga kasinatian, nga wa man ako kay sulti kini sa kahanginan, apan ang Dios nakaila kaayo nako, ug siya mo ay nagbag-o sa akong kinabuhi. Mo sa kitang tanan, mapabag-o ta niya, usbon sa gyud ta niya. Amen. Apan sa dili pa kita mo adto sa unahan tungod kay hapit na mapupos ang atong usa ka oras, mag-ampo na kita. Amen. Amen. Di kita mahuman ining atong ampo. Niining atong ingnon ta tulumanon nga dili kita mag-ampo. Nag-ingon din sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya mo kaon sa uban kanako. Amen. Mao tong panahon nga nagtuktok ang Ginoo sa akong dughan ug ako siyang ipasulod ug siyang akong gitugutan nga maghari sa akong kinabuhi. Maniging niya, listen, I stand at the door and knock. If any hear my voice and open the door, I will come. Amen. Matod pa niya, into their house and eat with them. Amen. Praise God. And they will eat with me. Saad na sa Ginoo, gusto ka ana, nan pasudla si Jesus sa imong kinabuhi. Mag-ampo kita. Ama namo nga naa ka sa langit, sabat sa atong pag-ampo, imo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Kay kun imo kining dawaton nga pag-ampo, mahimo gyud kang anak sa Dios. Amen. Dalaygong ka o Dios sa walay katapusan, sabat. Kitang tanan atong itaas ang atong makamot, ingon nga surrender kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay wa tay laing kasurindiran. Siya mao ang tinuod nga atong surindiran sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Amahan namo nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, nga mga mong Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, idula ko kanimo nga usa ka makasasala. Pasayloa ako Dios sa tanang kong mga sala, nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat ug sa unahon na. Ginoong Hesus, karon dayon, Yes, Lord. yablian kong akong kasing-kasing, sumulod ka kanako. So kaning adlaw ikaw na maghari diri kanako. Yes, Lord. Nagtuo ako nga ikaw mo akong Ginoo, akong manluluwas,
ug nagatuo ako nga ikaw mao ang nabanhaw gikan sa mga patay. Amen. So kaning adlaw ikaw nang maghari diri kanako, tudloi ako sa paghigugma kanimo sa tibuok kong kasing-kasing. Kalag huna-huna ug kusog. Ug giyahi ako sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamaturan. Amen. Praise God. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa akong mga sala. Ug isulat o Dios ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus kini akong ipangay gipasalamatan tungod ug alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Karon nga midawat ka na kang Hesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Ang Biblia gay nagaingon dinhi sa libro sa Juan, kapitulo 1, bersikulo 12. Kanunay ni natong basahon alang kanimo nga bag-o pa nakadawat sa atong Ginoong Hesus. Aron masayod ka sa imong titulo. Amen. Itang tanan kinanglan masayod sa atong tinuod nga titulo. Sa diyang nanggadawat kita kang Hesus nga atong Ginoo manluluwas, nagaingon sa diya, apan kadtong midawat o misalig kaniya, giatagan niya sa katungod na mahimong mga anak sa Dios. Amen. O kay mga anak naman kita sa Dios, matod pa na sa versikulo 16, gikan sa nangingapin niyang grasya, itang tanan giatagan niya sa walay puas na panalangin. Blessing after blessing. Nan, i-claim na nimo sa Ginoo ang iyang saad, kay dili ni akong saad. Iyan na, ug iyan ang ipatuman sa imong kinabuhi. God is not man that he could lie. God is not a liar. Siya may maghatag kanimo. Pamatud-an na niya ang iyang saad kanimo. Sumala sa atong gibasa ug ato karong nadungog ug ato karong gidawat. Hallelujah. Ug kanimo nga adunay gibati sa imong panglawas gikan sa imong ulo karon ngadto sa imong lapalapa. Hikapon ka sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ug diya sa iyang mga labod, ikaw na ayon na. Amen. I-claim ng kaayuhan. Isaiah, kapitulo 54, versikulo 5. Gipropesiya na ni Isaiah 2,000 years ago na. Sa ato pa, di ginapanghimakak sa Ginoo kay mao ka ng pulunga nga nag-ayo ka nako. Sumala sa akong pagkadungog, pagkabasa, ug akong gituoan. Isaiah 53 versikulo 5. Ug diha sa Exodus 23 versikulo 25. Agingon siya, tagan ko ikaw tubig nga imong imnon kung siya atong simbahon. Hatagan ko ikaw pagkaon nga atong kaonon, panalanginan ka na niya ug kuhaon niya ang tanang sakit sa atong taliwala. Amen. Amen. Praise the Lord. He will bless the food and water, and He will take away the sickness and disease in our midst. Amen. Amen. Praise the Lord. Og diya sa Psalms 107 verse 20, I sent my word to heal all your disease. Tinuod gyud na, kay wa gyud na makawang sa akong kinabuhi. God really touched me in His word. His word is tried and true in my life. Amen. Og inyo nang mabatunan nga mga pulong, i-claim na ninyo kay mao nang inyong referral number. Amen. Sama kung nay nagpadala ka nato og kwarta, panalangin, we have the referral number and we can claim na atong referral number with our referral number. Without our referral number, di na nato maklaim. So di ta kasiguro ihatag ba sa Ginoo og dili. But if you have the referral number, 100% inyo ginang madawat. Kaya ang Ginoo di mamakak. Amen. Musa sa dili pa ko moadto sa ingnon ta pagpasupot sa katapusang mga panamilit sa akong kapikas, sa akong partner, moadto sa ko kung doon na kamoy mga kasibot o doon na kamoy mga testimonyo, kadaogan o pangutana, pwede ka mo musulat ka nato dinhi lamang sa atong messenger, no?
Pangita lang ninyo ang Beatrice Canapi. Ang Beatrice R-E-Z, dili R-I-Z. Okay? Amen. Og tubagon ko kamo sa pinasikad sa Biblia. O kung doon na mo yung mga personal nga mga pangutana, mag-ampo kita nga ato ka nang matubag. Kay ang Ginoo may mutubag ka na alang kaninyo tanan. Amen. So akong yatag ang panahon sa akong kapikas. O padayon sa mo di pagpamati sa atong live ha kada Lunes o Huwebes o ingon aning oras sa pod. O sa ato sang live radio program, radio broadcast sa atong DYRB Filipino Cebu. Sa unang dial ninyo sa inyong mga radio, 540 kHz. Sa unang dial lang sa inyong radyo, mo na inyong mabati sa DYRB, alas 8 sa buntag, ngadto sa alas 9 sa buntag, matag Domingo ka na. Amen. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos ulay katapusan. Sa akong yatag, ang tanan dungog himaya kadaugan pasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ug sa gahom ni Jesucristo nga Nazaretnon. Akong yatag panahon sa akong Amen. pagpikas. Ug amen. Ug amen. Praise the name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Hallelujah. Biblia. Praise God. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, Praise mga God. minahal namong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas, BT Canapi, malipayong manamilit na sab kami kaninyo. Ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Jesucristo, maana kaninyo. Amen. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon. Ngadto sa bugtong Dios na atong maluluwas, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Busa, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Dios magapadayon sa pagpauswag kaninyo. Mag-ampo gid mi sa kanunay sa matag adlaw uban kamo sa amo mapag-ampo. Di gyud namo kamo kalimtan. Mahimong wa kita magkailahanay. Mahimong wala ko kamo makaistorya face to face. Karon ani kita sa Facebook live, no, ayaw mo kaulaw mo approach ka nato kay ang Dios mo ay magapamuhat sa atong taliwala. Ang among mapag-ampo sa kanunay nga magpadayon ang Dios sa pagpamuhat sa inyong tagsa-tagsa kinabuhi uban sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Praise the Lord. Maayong kapunon diri sa atong naymutangan kabuntagon kagabion man sa inyong mga naymutangan ug ang gugma sa Dios mag-uban gayud kaninyong tanan. Hallelujah. Ang yang grasya, Amen. gugma ug kaluoy ang yang pagkamaynggatagon ug ang yang pagkamaluluyon karon ug hangtod sa kangturan. God bless us all. We Salamat love sa you Ginoo. all. Kanimo day Hallelujah. dilya. Amen. Kas Ginoo day. Amen. Maayo na ka. Sa ngalan Amen. sa gahom ni Kristo Jesus nga Amen. Nazaretnon. Praise God. Amen. Bye-bye. God bless us all. Amen.